Sa moto, nga sa naka-remember ko sa past na mo ni Christian, wala ko kabantay nga naglantaw day ko sa kawalan ug sa nawong pajud ko ni Christian nakatutok while nagsigi siya og repair sa motor. Nangutana pa si Christian kung naabay hugaw sa iyahang namo. Ito bagarapod ko nga, wala man. Naghuna-huna ra ko kanus ka mahuman og taod anang kadena. Mo na'y palusot na ako. Nitubag siya nga, abi kog nasayangan ka ma'am, kaya wala ko nimo gisugot dati. Tubag pud ko nga, istoryahe jud ko anang imuhang kabuang Sir Christian. Tubag pud siya nga, joke lang good. Ikaw pud ma'am, dali ra kay ka mapikon ba? Unya pagkahuman kay mo iwas na pud dayon ka. Pero pwede ba natawagon ra ko nimo ma'am sa kung unsa ko nimo ginatawag dati ko kay dili bitaw ko teacher. Ni-smile ra pud ko ningon nga, okay chan. BFP officer na day ka no. Happy kay ko si mohang na-achieve pa. Tubag pud siya nga, salamat ma'am. Utang ko sa iyo ang lahat. Na-motivate ko eskwela gumikan biya sa imuha jud. You changed me to become what I am right now. Tubag pud ko nga, it's not me it's you. Kay bisan unsaon ta kag istorya or advice sa imuha dati. If you are not willing to accept it and change for the better, kay wala gihapon man. So your decision leads to what and where you are right now. Tubag pud siya nga, siguro kay crush ta ka dati man good ma'am. Mo nang naminaw jud ko sa mo. Pero ang pangutana, nganong miuli man dayon ka ganiha? Giiwasan ko nimo ma'am. Tubag ko nga, iwas pud. Ngano, bawal day ko muli. Tubag si Christian nga, dili man hinuon. Okay raman pod nga miuna kag uli. Kay naapsan raman gihapon ta ka. Dayon ni smile siya, dala pakita jud siyang isa ka dimple. Samot siya kagwapo sa kuang pananaw. Diningon si Christian sa kuha na okay na daw ang motor. Og nangutana siya sa kuha kung kinsa daw mag-drive. Kung ako ba o siya. Siyempre mitubag ko nga siya maoy mag-drive. Motong giitsa na ko siya ang susi sa motor. Then gisulod niya ang tool sa U-box. And then niyang gisirado. O gitunol po na ko siya ang akong helmet. Gidawat niya. Pero miduol siya sa kuha. O gisuot man niya ang helmet hinoon sa kong ulo. Ingon si Christian nga, ikaw ray suot ani. Kay isara ang helmet man. Tubag ko nga, unya imo ha. Ikaw ray suot na lang, kay ikaw man ang mag-drive. Tubag po siya nga, okay ra ko, basta safe lang ka. Magpahinay raman ta og padagan. Sa moto nga misakay na lang po ko. But suddenly, nahinumduman ako tong time na gisakay ko niya sa iyang kalansay na motor. Motong wala ako pugong sa kong kaugalingon, nga nakatawa ko. Dayon nakabantay si Christian, mao nangutana siya kung nganong kakatawa ko. Itubag pud ko nga, wala Nara ko'y nahinumduman na katawanan, ug ayaw na pangutana kung unsa, kay dili ko masyaya. Itubag po si Christian nga, okay ma'am, arigilado. Sibog pud dere og gunit sa kuha, kay basin mahulog ka. Ayaw kahadlok, kay dili man ta kakaunon. Higugmaon lang. Bisan ni iyahang gihinay og ingon, nakadungog jud ko. Pabungol-bungol pud ko og kunuhay wala ko nakadungog. Mao nangutana ko kung unsa iyahang giingon. Itubag pud siya nga, wala. Ingon ra ko nga gunit kay molakaw na ta, basin mahulog ka. Wala na lang pud ko mi comment og migunit na lang pud ko siyang t-shirt nga naay nakatatak na BFP. While nagdagan na ang motor, sige pud mig istoryahanay ni Christian kay nangumusta man ko siya.
kung noon sa siya pagkahuman, asa siya nag-eskwela, kumusta iyang mama o igsuon, o kano sa lang siya nagsugod sa BFP, o kano sa lang siya diri sa mong lugar. Kani ang halos laman sa mga chika na mo ni Christian. Magiliro po niya nagikwento ang iyahang life sulod sa more than 5 years na wala mi nagkita. Dahil nikalit na po na siya pangutana sa kuha nga. Mutuo ka nang giingon nila ma'am na pinagtagpo pero hindi itinadhana. Nitubagpod ko nga, oo naman, same sa mo ni Mark. I thought he is my destiny na, pero dili di ay. Tubag si Christian nga, mo ding hubog kay kaato. Ang ingon si mo mga barkada ato sa dihang gial sa tika, nga nahubog daw ka kay broken hearted ka. Gipa-remember pa jud niya ang butang na ako ang gika-akwardan mo nang miiwas ko niya. But I need to face it man po. So I can apologize. Ako siyang gingnan, nga oo, mong sorry ato na gabi ha. I didn't mean to do it. Nawala jud ko sa kong sarili. First time ta nga nagkita after so many years. Unya, ingon ato pa jud ko nimong nakita. Ulaw kayo. Sorry jud kayo siya. Nitubag siya nga. Okay lang, kasabot ko. Sakit jud ma broken heart. Makarelate ko kay gibuak pod baya ko nimo. Pero ayaw to buhata sa lain ha pag mahubog ka. Dapat dili ka patakag inom na miskin kinsa imong kauban kay mangkis manday ka. Bangon dyan si Christian. Seryoso ko nga nangayo og sorry and then sumpayan gihapon og ginara niya nga style. Napay daga na mo na murag nag-marching lang ang kakusog. Diyos mayo. Mananaw god ang kutob sa mga sakyanan na makalabay sa mua. Nagtuo siguro nga nag-practice rami og drive. Ako siyang giingnan, grabe jud ka no. Straightforward jud gihapon kayo ka. Wala gihapon ka magbago. Tubag si Christian niya. Patibod biya ako ang heart. Wala magbago. Pagkakitaan ako si mo adtong niaging gabi nakaingon ko nga, si Ma'am Crasho. Tubagpod ko, ngahilom siyan, pagtarong, nakatakas ka sa mental hospital no. Nikatawa na siya og niingon nga, grabe siya. Mental hospital jud. O sa bagay, makabuang magunang gugma hinoon. Bitaw ma'am, sorry na. Gipakatawa lang tika. Dayon, a moment of silence na po. Pagkataod-taod ako siyang giingnan, nga paspasi siguro ng padagan oy. Mas kusog pa man ng ero ani sa tuang dagan. Tubag siya nga, nag-amping rakog padagan ba, kay precious ako ang sakay. Mihilom na lang pod ko og wala na nako siya tubayig-tubag, kay nakaremember ko nga mao man na ako ang ginaingon siya dati, sa dihang ginapasakay ko niya siyang kalansay na motor. And taon-taon na pod, naana po yung gipangutana si Christian. Pero, muto ba pod ka ma'am anang ginaingon nila na pinaglayo pero muling pinagtagpo? Pila pod ka seconds ang milabay bago ko mitubag og oo muto kay parang tayo lang. Tabag si Christian nga, brighta dyan mo mamoy. Pero dungaga na to na ilahang ginaingon mamog, pinaglayo, pero muling pinagtagpo para magmahalan. Nakaingon jud siya og agay, kay gihapak man ako iyang likod. Ako siyang giingnan, nga poros jud ka binuang siyan ba? Tubag siya nga, grabe ka makapak ma'am, na ako'y piang sa likod ba? Ako siyang giingnan, piangan ko nagsamotron. Nikatawag yun na si Christian og niingon niya, dali ara nimo mapikon mamoy. Joke lang gani kay happy ako ma'am na nagkita tagbalik. Tigdula pa kag billiard ma'am. Basin pwede nga one game ta. Tubag ko nga,
One game ta pag makaabot tag 5 minutes sa balay. Kay murag kaganiha ra jud ni ato ang dagan ba. Sa pagdungog niya ana, nagpakusog na gyud na siya og padagan. But within the average na speed limit lang pod, o mga 10 minutes pod nga naabot mi sa balay. First time pa ni Christian na makaabot sa mong balay, kay ever since wala pa jud siya nakana sa moment. Nangutana pa si Christian kung anong mingaw amo ang balay. Ako siyang giingnan nga wala diha akong parents, kay tuwa sa pwesto namo. Naami gamayng pwesto kay naamay karinderya akong parents, ug tapad sa karinderya kay bilyaran nga negosyo pod sa akong papa. O ginaanaan jud og mga adik sa billiard para magdula. This is the reason why I knew how to play billiards and became my sport since in my elementary days. Si papa ug kuya ang gatudlo sa kuha kung unsaon pagdula. Ug karon makaingon kong mas hawod pa ko sa ilaha kay sa high school ko naa naman ko'y training coach. But if kami ni Christian magdula, makaingon jud ko na mas hawod ni si Christian. Mas sharp shooter siya kaysa sa kuha. Then akong giinan si Christian niya. Salamat siya na sa pag-drive ug pag-ayos sa motor. Ikaw, unsaon man na ron? Unsaon man nimo pag-uli? Ihatod na lang ti ka? Nitubag siya nga. Welcome ma'am. Huwag ayaw na ko ihatod eh. Joke ra to kung giingon ka giniha. Mag-commute ra ko. Daghan magsakyanan ma'am para makarest na pud ka. Pero bago ko mulakaw ma'am, if okay lang ba nga, mangayo ko og number B. Nitubag pud ko nga, number 8. Tubag si Christian nga, unsay number 8? Unsaon ko man na ma'am, patdan sa loto. Nikatawa jud ko og nakyutan kay ko sa iyahang expression. O ingon si Christian nga, oh, tanawa, napakatawa ra jud ti ka ma'am. Then ako siyang giingnan, sige na, memorize dayon ha. Then akong giingon sa iyaha ang akong cellphone number. Igo ra siya ni kidhat sa kuha og nakuha na dayon niya og iyahang giistorya og balik. Ako siyang giingnan, nga wow, what a sharp mind. Kaisa ra na ako giingon, nakuha din nimo. Galing nga ba? Tubag si Christian, nga bilib na ka sa kuha mo. Ako siyang giingnan, nga hilo mo pag-amping pagulihan. Salamat kayo. Sa mo to ang gisulod ni Christian akong motor sa gate bago siya milakaw. Pero napa ko sa balcony namo, miring ako ang phone nga naasulod sa bag. Ug pagtubag na ako, kay ang calling number was not in my contact list. Nangutana pa ko kinsan eh. Nitubag putong nitawag nga, abi na ko cellphone number sa teller sa loto imong gihatag ma'am. Legit di ay nga imuhan eh. Dani katawa siya. Si Christian ni ma'am, and this is my number. Sige ma'am, rest ka na. Nice to meet you again. Ako siyang giingnan, nga ambot lang ni mo siyan. Sige siyan, salamat kayo ha. Pag-amping. Sa mo to nga paggagabi na, sa dihang nag-scroll na ko sa kong phone, I received Christian's message request telling me na i-accept daw na ko iyang friend request sa Sokmed. Sa mo to nga I accepted his friend request and that night nagsige na jud mi og chat. Daghan may gikwentuhan and kasagaran kay about sa akong mga past relationships, especially sa akong bagong ex. Pero sa dihang ako na ang mangutana about his relationship status, kay moana raman na siya nga single siya as of the moment. Kay bulag niya daw sila siyahang uyo. Dili na niya may hapang iyahang mga naging exes mong nakaingon ko nga ka-playboy ba. He then tell me na dili daw siya playboy kaya wala man daw niya gipang sabay ang iyahang mga mauya. It's just that happened nga ang mga classmates mo daw niya before o other pa na mga ka-department ang maghukad silang sarili siyahan and dili daw siya santo na modili. Pero napo daw siya giseryoso. Pero sadyang dili man jud daw sila kay nag-break man daw gihapon sila. Hingon pa si Christian nga, sometimes
No matter how long your relationship is, it doesn't guarantee na kamo na ang together forever. Because once fate acts, everything will fall into its right places. Nakaingon na lang pud ko og katalinghaga ba? Na kay pinagdadaanan, sir. Mikatawa ra si Christian as he replied na wala daw. Because of Christian's consistent messages, wala kayo na ko ma-remember ang pasakit na naidulot ni Mark sa ko. Si Christian ang ako ang ka-late night talks and kachikahan if I'm unoccupied. We became consistent nga chatmates. Dayon naningil siya sa naudlot na mong gameon sa billiard if kanusa daw. He was excited to play it again with me daw. Nagsuggest siya og date. Pero dili ko available kay kasal na sa kong amigan si Mia. Nag-leave ko sa work kay maid of honor man ko sa kasal. Mi-travel pa ko og around 45 minutes sa lugar nilang Mia kung asa ang kasal. And of course, kompleto ming magbarkada. Ingon si Anya, oh yes, 3 down now, og 3 more to go. Who's next kaya? Ingon si Jan, I'm sure nga it's not me kay wala pa may abot si Papa J. I'm sure na ara jud sa inyo ni Sol or Ann. Kinsa kaya ang next bride sa inyong duha? Murag ninong ra jud akong papel sa inyo ang mga anak ani guys. Nangatawa jud may sa giingon ni Jan. It's true na tulo na sa mong barkada ang nakita na ilahang ka-together forever. Tulo na lang nilang Ann and Jan ang nagpabilin. Looking Mia on her white beautiful dress while embracing the hand of her man, the person she agreed to have a lifetime commitment. I felt envious kay nakaingon ko, sana all, nahanap na ang imperfect yet perfect match. It's true that love conquers all. Ang love story ni Mia og siyang partner is also a proof na dili tanang panahon magsigir ka og guhalat kidawan. Sometimes you have to act also. Kaya ba sinaraday siya sa kilid-kilid or unahan ba? But you just keep on waiting for him to come over. Nakadestiny man tuod mo, pero wala ni mo aksyon kay sige ra ka og huwat. Mia proves that making the first move with a little landing could find her imperfect, yet perfect match. Kasi Mia biadjod ang unang meet-chat sa guy nga crush niya. Siya ang unang niangkon. Sometimes makaingunta na ang love kay murag sugal. Taya lang, but don't expect that you will win. But in Mia's case, she's so brave to fight for her love, for her feelings kay matod pa niya. Dili siya gusto nga na siya regrets pag abot sa panahon because she never tried. If masakitan daw siya, dawat lang because pain is part of life man daw. And the next thing she'll do is to move on. But if she'll win daw, samo jud daw ang kuhit na kanyang palad. Para jud daw siya. Ug tungod siyang brave na pagsugal. Ug karon, they are perfectly united just in the name of love. And I'm so happy with my amiga. Then pagka next day, weekend to, nagisabot man ni Christian na manlaag o magngaon lang sa gawas. It was our first band date. Gikan sa pagsige na mag-chat-chat, tawag-tawag and text. Isundo ko niya sa balay. Ako siyang giingnan, nga wow, gwapo ang motor Tubag ko siya. Ang nag-drive di ay, dili. Itubag ko nga, gwapo na lang. Then ikatawa ko. Asa na tong kalansay nimo na motor sa una na hastang kasamukan. Tubag siya nga, dugay na tong nadadsoy. Ipa-display na gani na ako sa museo. Nagkinataw-anay mi ni Christian while misakay ko sa at shop niyang motor. Same as usual, wala lang gihapon akong parents sa balay kay tuwa sa mong pwesto. Sunday lang ko mag-auban ming tanan sa balay. Una mi nangaon ni Christian and because it's past 4 p.m. pa man, mo nang nag-light snacks na sa mi. So nang labas na mo kay nahibalaan ako na aside di ay sa billiard na magka-vibes mi.
kay same pod mi na mahilig og coffee and sweets. Halos sabay pa mi nga miingon sa waiter sa mong order na coffee with creamy milk and then nag-order mi og sliced cake. Pero lanlain mi og flavor. I enjoyed Christian's company kay dili jud kala ayon siyang mga ganap and kwento sa life. I enjoyed hearing all his corny jokes ug mga kalokohan. Naana dalang pud ko na maloko jud siya. Since he really has a sense of humor. After namog pangaon kay nangadto mi sa plaza and there, na-place dito nga naipilyaran. Nanulod may Christian og natuman jud ang among gamon. Ingon pa si Christian nga magpusta anay daw mi kay lain daw magduwa nga walay pusta. Abi na og kwarta ang pusta pero ningon si Christian nga dili ta kwartahay. Kuanta kanang if ako ang modaog mag second date ta by next Saturday. Dayon giangat niyag sa bayang iyang duha ka eyebrow na mura bag nangutana siya sa kuangan. Unsa man game? Maong nakatubag po dayon ko nga nag-date ta. Tubag po siya nga. Unsa man tawag ani nga to ang unang labas. Di ba first date man eh. Tubag po ko niya. Yeah, what if ako ang makadaog? Tubag si Christian niya. If makadaog ka, edi mag-date og madayon. Sunday bitaw. Sabay tagsimba. Tubag ko nga, wow. Wala man sa tayo lusot anang imuhang mga kondisyon. Pero sige na lang oy. Ingnon pa lang tanimong snabta. Game na. Sumoto nga nagdula mi. Ug after mga 20 minutes, ako jud ang nakadaog. Pero wa joy lami na pagkadaog tawon. Kay Diyos miyo nga ilhan kaayo nga nagpapildi og toyo sa Christian. Kay bisan kabantang ra nga pagsyumoy sa bulas sa bangag. Gilikay jud niya og tuyo na dili masya. Mao ang ending kay ningon sa Christian niya. Congrats ma'am. Daog ka. Sulag tog ma. Dayon ni kidhat siya sa kuha. Nitubagpod ko nga, daambot nimo. Wala kay ayo ka duwa. Tubag si Christian niya. Unsay walay ayo ma'am? Maayo gani kayo ka. Mong lodi ta ka ma'am. Walay atrasay, kaingon pa biya nimo sa una na, a bet is a bet. Tubag na lang pud ko nga, lagi oy oo na. Pero, sa Lunes na tamo laag na pod, after duty na to. Ayaw lang ugma, kay naami family gathering man pod. May okay ra pod ang Christian and then after na magduwa, kay nag-dinner na pod mi. Talking different stuffs, then after kay gihatod na ko niya sa balay. Pagka Sunday, birthday sa kong tito. Igsoon ni mama maong nangasay mi tibok pamilya. This is the reason why gi-change na ako ang sabot na mo ni Christian pagka Monday na. Sumoto nga while nag-prepare kog foods para dalon na mo kay mga ligo man mi og dagat. Nangutana kung kuya nako kung nag-away ba mi ni Mark ug unsay problema namo. Anyways, ako ang bunso sa mong pamilya. Tulumi ka magsuon. Si ate nga OFW ug akong kuya na police officer po. Same ni Mark. Maong nagkauyab ni Mark kumikan sa kong kuya. Nagkailami ni Mark sa dihang nag-attend siya sa birthday ni kuya. And because dili ko gusto na mag-away si Mark o kong kuya or magkagubot man, maong wala ko magtugan sa kong pamilya na gibinuangan ko ni Mark. Sige panawag ang text si Mark sa kuha gamit ang laing-laing numbers kaysa sokmed kay gi-block naman ako siya. O ganyang cellphone number po kay gi-block na ako. Maong makigamit siya lang number sa pag-contact sa kuha. Grabe nga cheater dyan. He has the nerves to still contact me despite of the pain he brought to me. Ikulangan pa siguro ni siyang babae. Maong sige na pudkog sa mukon. And now kay nagpalaban pa kay kuya. Kabaga lang siya. Maujud na ako ang yuna-una. Pero nito bago sa kong kuya nga, nag-break na mi kuya, kaya nag-away mi. Tubag kong kuya nga, tukar na pud na imong kasalosa be. Nag-ingon na si Mark sa kuha nga nagselos ra daw ka, maong nakigbulag ka. Pero ig-agaw ra daw to niya na buntis imong nakita.
undangan na na imong kasaputon. Ayusa na ninyo ni Mark, atubangan siya. Aha ka julige kay kabaga jud kayo ni Mark. Ig-agaw daw. Ako ang himong silosa sa tubangan sa kong kuya. Ako pa ang gipakamali. Grabe jud kayo. Mas may grabe jud nga nagngit-ngit akong kalooban sa gibuhat ni Mark. Na imbis ako nalang gani siyang gipasagdan og wala na ko mag-ingon sa akong pamilya. Labi na kay kuya. Mo jud ni ang sa looben nako when kuya talk me. Wala pod ko mag-explain para wala na gubot. Sulbaro nako ako ang kaugalingong problema ug dili nako i-involve akong kuya. Motong nitubag ko sa akong kuya nga at tubangon ra nako siya. Mag-istorya rami. Sa moto nga pagka-Monday ug after na mag-duty ni Christian, kay gituman akong saad siya na manggawas me. Nahimo pa siyang sumbungan ng bayan kay siya ako nagpagawa sa akong kalagot kay Mark. Enthusiastic rapod kay siya nga naminaw sa akong mga hinaing. Napansin niya nga bad mood ko. Mong gipakaon ko niya og sweets na pod. Kay tambal daw lagi na sa kasapot. Dayon nag-video kay mi. Kamirando ha. Misulod may video kay bar kay matod pa niya para daw mas mapagawas na ako akong kalagot. Ug walay magbuot na magsikog syagit-syagit samtang yakanta. Aron mapagawas daw nako, ako ang nagngit-ngit nakong kalooban. Pero sa dihang nakapili nako og kanta, unya action ako og kanta. Nga naulaw man hinuon ko. Kay mura man og makrak ang soundproof wall sa video kay bar sa akong kinantahan. Kay hastang kayabag man. My goodness. Nagkatawa na lang syud ko. Naulaw ko. Sige pod ko katawan ni Christian. Giplayhan pa ko sa amaw og karaan na kanta na katong Pusong Bato. Amawon jud kay ni si Christian. Pero bisan yabag ako ang tingog, kay ginapakanta ko niya kay aron mapagawas daw ako ang kasuko daw lagi. Sa moto nga kanta pud ko, bahala na. Ang Christian pod kay mura man pod og korek nga sige giyango-yango siyang ulo, na mura ba og nakisabay siya sa beating sa kuang kayabag. Pero to tell you, nice jud di ay mag-shock-shock og kanta sa video kay bar para mapalabas ang kalagot nato ang na-feel. I was able to release my rage and that thanks to Christian. Sa moto, na Christian and I became friends jud. Not just a simple friend, but sa almost month lang namo na communication o gawas-gawas kay nakasuod jud. Another week came by ug nag-invite na po ng Christian kay na may bagong coffee shop na open. Tungod kay Simon Min na hilig sa kape and sweets, motong mi try mi og sulod. Pero sa dihang naa na mi sa sulod ni Christian ug naa na mong order, a group of men went in and they sat at the table na adjacent lang jud sa mong direction ni Christian. Ug nakita na ko si Mark ug ang iyahang mga kauban na pulis. Ni-straight na dayon ako ang nilingkuran nga nag-atubang ko kay Christian. Nangutaan na pa na si Christian nga, ang Mark ay kanang nagtanaw dari sa tuang direksyon. May gani kay wala akong kuya na kauban nila. Upatra sila kabuok ang naglingkod sa table. Mitando ra ko sa pangutana ni Christian. Dani kalitog pangutana si Christian nga, affected ka? Love gihapon nimo siya after siyang gibuhat sa mga. Tubag ko nga, dili man ana kasayon na mawala ang love siya. Pero karon, mas nangibabaw akong kasuko jud sa iyang gibuhat. Og nagmalinis pa siya sa atubangan ni kuya para kunuhay ingno na dili siya ang mali sa breakup namo. Ningon po si Christian nga sige lang daw kuno siya og lantaw sa moang direksyon. Ako pong giinan si Christian nga, pasagdi na lang na siya. Let's eat na lang. Tubag si Christian, I have ways para mas madali imong pag-move on og malimtan dayon nimo siya. Seryoso kay na nga ingon ni Christian
dala tutok niya sa kuang mata. Dayon nangutaan na ko siya kung unsa na pamaagi iyahang pasabot. Nitubag siya nga, be mine, be my girlfriend.